Kamusta? Ako si Teacher Roby. Andam na ba mo sa tong bag-o na storya? Molingkod og mag-andam, oras ng istorya. Ang mataog dalunggan, atong ablihan. Oras na mag-istorya, istorya, istorya. Oras na mag-istorya, andam ko maminaw. Oras na mag-istorya, istorya, istorya. Oras na mag-istorya, andam ko maminaw. Ako'y istorya. Ang atong istorya mahitungod sa atong kumagko, si Hinlalaki. Gisulat kini ni Virgilio S. Almario o gidibuho ni Hubert B. Fusio. Sa 5 kaanak ni Mama Kamot, si Hintuturo ang kamagulangan. Perme hilig magtudlo, teacher sa pagtuon. Og naay mawala o gipangita, si Hintuturo ang pangutanon. Si Hindula pod ang pinakataas og sa dulang basketball, siya pinakasikat. Pinakakusgam usab siya sa sumo ug pirmi siyang daog. Ang datuon na si Postora, siya ang tighipo sa tanan nilang yaman. Ang kamangguran na si Kalingking kay kugihan na sulugoon. Iskan sigig sa wayon, tanan bangag, limpyuhon. Pero kani si Hinlalaki kay walay tarong na pulos. Ug sa dula walay apil. Ug pirme naa sa daplin. Ngano kaya lahi akong porma? Kay lahi man ang iyang porma ug mubo, perminti niya mabati nga naa siya sa gawas. Usa ka adlaw natistingan ang kusog ni Hinlalaro. Nitabang ang tulo niya ka mag-igsuon para masakwat ang poste. Pero dili nila masakwat ang poste o gipaningot na sila pagpaningkamot og sakwat ni ini. Nadungog ni Hinlalaki na nagkabaguod ang iyahang mga igsuon. Sa walay pagduha-duha gitabangan kini niya ug nalipay silang tanan kay nasakwat na ang poste. Ug nalipay iyahang mga igsuon. Walay bugat himuon basta magtinabangay. Mga mama, palihog kini og pangutana sa inyong mga anak.